Ngano man di ay? Tarong niya, suta kang sako ron. Siya ka ni Moy! Wa ka na anok sa mga nako. Magpwede ko ron. Unya, Bal, amping sa imong trabaho ha? Sige bal, pag-amping ko. Nami operation ron. Unta, Bal, ma-promote na ka na imong pagkasundalo. Pa, di mang babae ha? Tigka may asa man nakatuon ning bataan ng istorya ha. Kabalo biya kang loyal ko sa imong mama. Bantay lang jud ka, Bal. Salig lang. Kung magbinuang ka ha, di na jud ka kita sa imong anak. Kita ka ni! Patay suga ning duha ka commander na ko eh. Sige na, Bal, pag-amping sa imong trabaho. Nya, wato na ko. Bal, kumpleto na imong gamit? Ay, di man ni maminaw, uy. Ano man siguro ni si Papa, oy? Dili, nak. Anak jud na siya, nak. Action star man imong papa. Tara na dini kay magluto pa ta. Tara ma! Shot pata pare, shot. Bot nga. Bot nga. Dali kay mag-inom pa ta. Soy! Nana po ni! Tara mo ka! Ngano man di ay? Agi-agi mo ito eh. Amuaning lugar. Ay, maayong udto kuya dudes. Moagi lang unta mi. Uday agi, pagtarong mo ha. Siya ka ni Moy! Dini pasagdiin na lang na sila, uy. Tarong niya, suta kang sako ron. Aya, ayaw daw mo patulog bata. Wa ka na anok sa mga nako. Ni, kagamay ni mo! Agi mo sisingin ron. Magpwede ko ron. Tara na lang dini, uy. Pasagdiin na lang na sila. Ma, dala na lang na ko silang pulutan! Maayo jud kay ka nga pagkabata ba? Tara. Bigyan mo siya! Kumba! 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 Baligya! Baligya! Kumba! Hoy, bala, udo bala. Balit kag humbakol? Uy, humba. Kasi gusto mo pulutan kol! Aw ka na, pulutan. Pasin mo na lang nami. Dami kayo kol! Pila mo na. Di man eh! Baligya kol! Kami ana, oy. Ihatag na lang na ako ning sa inyo kol! Aw ka na. Pre, ka na pulutan, pre. Ato sa kukol! Ma, asa na si Papa? Ay nak, pauli na to ron. Bal. Bal? Nausaman ka, Bal! Abot bal. Nagsyatra man mi sa kong barkada. Major! Shot! Hubog na ka, Major ba? Naipulutan diya. Walang remedyo ro. Sama na. Kumba, Major. Managikan. Major, bata nagligyan ng atong tilawan. Bal!